So, mana mga butsokol. Pa-shot balik bro. Dan. Magsige may papitik. Bahalag mga nahupitik. Ano ba, biners sir? Ito ba, biners? Mga butsokol ba? Mga butsokol. Gapat. Sinamang saroro ba? Hello guys. Makita ba ta direk mga mamitikay kay para mas daghan pictures ba, di ba? Kudu biners kay atang kay ni dire. So ayan guys. Kudu biners ba? Mga bagang kaning nawong. So, kita ko sa mga kauban dyan. Ang tutkaran mo pa man maabot. Matay ito po doon sa So, karon mga butsokol. Naami diri sa Aroro karon. Nakita mig mamitikay. Mangita may mamitikay. Mapitik. Papitik mi. Og magamak mi dai dire og kan kuno ba vines nga video. So, gawlat-ulat mi sa among mga kauban. Basta Aroro. Indot man dire. So indot man dire guys oh. Oh, so ang kita mig kuan na mamitikay ba. So mapapitik mi. For the biners ha. Subscribes. Hindi na tag-mitikay. Mangita may kanang mamitikay lagi. Kasi na mo yung Pitik. Gitu ba? Oh, paano pitik? Uso. Pitik. Na sana isa. Nari. Oh yeah, tora sa kabok na mamitik guys, slowness. Okay, tara. Ayan, Napay. Mamitik kay dai. Oh, guys. Mitik sa. Sa page bro. Island shots. Oh, tana tayo guys. Patay natin guys unsay ikuan nila kanang page. Island shot bro no. Ilang shots? Okay, shout out to you. So, sorry mi guys, okay, daga kay mitik kay diri guys. Oh, ara mo sa Roro ha, Roro. Edit kay guys kay wawa. Daga pagkaon so ma-enjoy mo diri guys. Then hangin to get. Kaya nambagi mamitik kay guys no. Mga kay guys, libre guys. So, ayan. So, while waiting sa atong mga kauban guys. So, ayan. Okay. Sa to island milk tea. Balikan na to. Unsa ito to? I-search ya balik. Search kay para makita. Search? Search. Sa to balik. Ito na Facebook page. ito na. Nakaon na. Nandito na to sa island Facebook. So, tara guys, nibalik may kinalimot may usay ngalan sa page. Magbabalik kami kasi patik na naman. Si boy tapa. Bro, sa to page gani bro. Yeah, Island shot. Island shot. Tagalones. A few moments later. So, mana mga butsokol, nakita na namang among kuan. Ilang name di ay among gi-search. Oh, so, Island makita na shots. po may Island shots. Island shots. I-search na. Oh. Ikalimti elect lamang oy. Balik na guys kay nagpaabot sa mga kauban. Okay, magama may dire og vlog. Oh, Mga kabuang ba, mga kabuang. Pati ni adlaw nga kamo na pud mabuang. Wala mo dingo 163. Ah. Pitik. Balik ba? Pitik. Sa kanang murag itik. Pitik. Sa kanang murag itik. Pitik. Asa naman ito mga kauban ang mga mabot sa call. Huwag pa man maabot. Kita na ba? Kasi naman kurang yung magasolina ron. Pitik. Say. Kita. Island shots ka bro. Island shots.
Gemini shots Ha? Ha? Gemini shots. Gemini, ate search Gemini shots. Okay, ate Gemini. Okay guys, Gemini shots diri ha. Si bro, Gemini shots. So kinsay papitik lang mo niya. Yeah. Okay, ara ta padaplin ta kay para sa waligsan. So i-search na to guys sila.